Dali. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning mga bayi na napoy nag-video game sa tiguan. Ika 3 days nga uwan, katulong adlaw nga video game nila. May dita maka-copyright. Kahimtang sa gawas, gabunok ang uwan, dalahangin na. Amping ta kay anang sa manas mga Facebook ang pusa, antiki mi no. Antiki no, grabe naman ito, ato lang ayampo sila na okay gitanan. Mo din ni palibot din naman. Gabi sa uwan na oh. Buto ang laghinay niya nanapod, uwan na pod. Di taga pangabli kay oh nabasa na ginin sa amin oh. Kay dahangin. Oh ni ka tulong adlaw nga wata ka base angkas. Way kwartang madaw-daw. Ay digay diesel nga nagyaw-yaw. Operation meron. Operation may kay magilis yung bedsheet. Yang makasahina niya nga gagmay na among hiposon kay huot na kaayo ang iyang cabinet. Napuno sa ihang sanina naong be. Hi. Love you. Love you. Love you. Love you. Balik na mi. O diara abri mi sa cabinet sa among prinsesa. Ini kuto na gay hili na mi. Guba na pa dong, kaya daghan na kayo na, huot na. Muna sinigin na sa mong bilang. Ay, gagmay na kayong uban. Uy, yami. Yan na, sige. Ya, muna na siya ang plastada. Saan yung plastada nila tani Kuptadala na ako, kay lisod kayo. Ana. Busy si mami. Kaya mga sayina sa mong prinsesa, pitindaghana, tanawara. Nay, yang uban na di na masulob. Di na sulob kay gagmay na. Huot na kaayo. Kana di ay. Imin nato kintong ay to yapil katong hapin sa kanan para sa dughan ba? Kana ay hindi na mo. Katong si Biko Andre ba? Ako man ko ang spoon. Kinaato dito iyang pusod na tanggal. Daghan pa kayo no. Daghan laki diri. Puno pa kayo dito. Nga nakadaghan nina kay perming mabudol sa Shopee. Si Mami magsipanan sa Shopee sa 888-999-1010. Yang para maliton puro kang bilang. Na igrihan na. Damo. Pilihan na namo kung sa di na masold ano niya. Kay soldo sa plastic, ipondo. Kay basin si Mami ninang niya maghimo na bibi siyang dalininong para na say magamit. Gahi. Gahi. Larga bola. Kada masod pa din na. Masod pa. Ang masod pa diha. Dorang masod pa. Ang usa lagot na. Nikob na usawa nikob. Sira mo ko bantay niya. Pangkamot, sa plastada di na may balaka kay bao na mo plastada sa kamot. Katong di na magamit ba sa lapit butan nimo? Sige. Uyan tong kakuan kamera yung kanang camera stand. Busy hang mami. Ito sa plasadahan na ni Tarong be. Ma-zoom out pa man ni. Wala nagilain mi. Si kitigayo sa kamera hagid. O try na to ha. Katsan to ka dito.
ug mauni ang ipusonon kare magamit pa niya pero napagi something gagmay pa niya managamit hanap pa di ay og diara ang bilang dara si mami pa busy pa kayo. Dali. Ay, di na tayo di na tayo problema, me. Umapulaan siya, wayang ra. Oh. Kuyawan. Nakuyawan. Nakuyawan. Dira ay, nakuyawan. Ay, garo kayo. Kuyawan ka no. Kuyawan ka no. Maayong ha. Na naman siya. Garo apurma. First time. Na naman siya hakpom niya muhayang mapulaan. Good job, di na manawag. Ali na tao boss ay. Ato na gining duhaon ming uso ay ubos matug ta. 3 months pa man kabila. Ipabarog na lang gining usa di dapita oh. Pwede man eh. Sao naman eh. Muhayang unya mo kob. Ligid-ligid na. Nong boyo oh. Nong ay idol ay na oh. Congrats. Nah, mi. Congrats. Dol ay ka lagi sa mong kalaki. Garaon na. Kayo na. Sige na ko eh. Sige na ko eh. Raon na Usiyan na malay mo hayang mukob 3 months old pag ikamay na kay ka ha. 3 months pa ka may na kay ka muhayang ya mukob ya muhayang lang imo. Di na may problema ani kuha ni mo mukob-kob ka. No? Gara forma mapulan naghayang makob na pod inigpulan ko hayang na pod kanais ang amo ani bantay lang minabit diri ubos dire giwali niya kang padong no panoro gis kamera gido. Yo, nakabalik na ta. O mag-outro ta kay ang video ki napaong kadiyot. Napaong kadiyot ang video ki maka naibag-o na mi og bedsheet. No nagili si mami, nagapahapa na mong bilang tanawa. Awa ninyo. Nay colorful naman kay ang bedsheet no. Nawa na si Toto kani ay. Si Toto ka wa. Ani. Chillax na. Ugma adlong Domingo, simbata, kuya ogi sabi ninyo, manimba mig santo ninyo. Ya, grocery gamay. Ya, si mami daw kay dugi-dugi nang siya ka gawas. Nasa plano mo ka gawas. Kaumig pongko-pongko. Kaya ang budget 200. Kayo. Bilang. Busy pa kayo mong bilang ay kay bago og bedsheet busy mo nang busy kayo. Busy kinamang bilang. Nindot man yung mag-vlog tagabi. Puti kita, gwapo kayo. Ayate. Si mami mugkot tigdagway kay naluya ko no siya. Lanti, naluya daw siya og limpyo dis kwarto, namilo sa mga inabahan ako. Namilo, nang limpyo siya dire. Yang gikuan ni ang masinang bilang, yang gi-organize, gipang soda plastic ang gagmay na. O diyan na lang kotob. Salamat sa pagkuyog sa sakadlaw nga vlog. Di mo kuyog sa kadlaw dahil na kung vlog kayo kay copyright man kitong ganina. Kailangan mag sing aling ding dong naghangin nag-sing along. Diyan na lang kotob. Sige. Bye-bye! Bilang! Bye-bye sa itong mga viewers na. Bye-bye! Bye-bye! Tomorrow na po. Kaya magsimba na mo. Bye-bye! Love you! Yo!